Usa ka lungsod sa Negros Oriental ang nakasinati og pag-uwan og ice. Ani ang report. Dungan sa lunar eclipse, laing natural phenomenon ang nasinati sa Bayawan City, Negros Oriental kagahapon sa hapon. Sa labing unang higayon, giuwan og ice o hailstone ang barangay Manduaw, Bayawan City, pipila katakna sa wa pa mahitabo ang lunar eclipse. Usa si Teacher Jazz Kinikito sa Manduaw National High School ang nakasaksi sa maong phenomenon. Gipunit niya ang ice cubes o gikuhaan og hulagway o gipakita sa GMA News. Aso di Teacher Jazz, gitilawan pa sa mga estudyante ang ice cubes ug parat-parat kuno. Saysay ni Teacher Jazz, kalit kami kisdom ang palibot sa baga nga dagom. Actually, sir, naay ka na kusukay gilat o kanang nagkusasya ng thunderstorm. Dahil ulan. Dayon, after pag-ulan, natigalan ni nga ang kanang bagsak sa ulan sa assassin, kanang kusog kaayo. Pero we found out na ulan rin ang ice. Sa iyang bahin, ang Chief Meteorologist sa Pag-asa Negros Oriental nga si Engineer Dan Caber, miasoy nga adunay severe thunderstorm sa maong lugar. So possible na siya nga maotong giingon nato if ever natin mga thunderstorm, possible ang mga pag-ulan sa hail or maunang hailstone. So usa na nga hazards nga dala sa thunderstorm. Pahinumdum sa Pag-asa official nga di maayo nga tilawan ang mga hailstones kay posible matud pa nga aduna kini acid component. Sa laing bahin, nasaksihan usab sa Dumaguete City ang lunar eclipse kagabi. Uban ni Clans Gabutid, Chela Valiana, Balitang Bisdak.